Maayong gabi sa tanan. Hinaut ko nga inyo na po kong ubanan karon sa itong mga pag-ampo. Labi na itong nagpatambal na ito din o katong mga tao nga atong itabangan diha sa ilahang mga problema. Labi na itong doon ay mga problema sa sakit o balatian. So bani ko ninyo mag-ampo ta, magpasalamat ta sa Dios sa adlaw na usab nga atong naangkon karong panahon na. So dagutin na suga sa atong pagsalig pagtuo. Uban nato sa atong mga pag-ampo. Atong litukon ang gitudlo ni Ginoong Hesukristo unsaon pag-ampo og Dios Ama. So dungan ko ninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaigong ang imong ngalan, umabot ka namo imong ginharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Inuwalo sa kami kan sa mga daotan. Langit na mamahan, Lord, salamat na sa laing adlaw nga among naangkon kinabuhi, maaga sa grasya o sa mga butang na among gikinahanglan. Thank you aning tanang Lord ug manghinaot ko na akong ginabuhat ug labi na gid ang panambalan dinhi. Himo ta kayoon ang ilang mga tagsa kabalatian. Wa ko'y mahimo Lord kundi kini mo igarantiya ug di nimo panalanginan. Manghinaot ko Lord unta sila makabaton og kayuhan sila may panglawas sila tong mga bata nga niyan dinhi nagpahilot nato. Manghinaot ko nga imo sila hatagan sa ilang himsog na panglawas. O kami ang tayo mong gayran nganto sa pagkinigugmaay, panaghiusa o pag pinapangay sa usag-usa kinitanang ginawa mo ti panguyog. Pasalamatan sa ngalan ni Jesus imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Okay, so mga kaigsunan ako, salamat kayo no. Paki-share lang and likes, subscribe and follow sa ato mga Facebook live. So mahinaot ko nga ang akong ginabuhat dire paghatag ninyo og sumbanan nga ang atong mga pag-ampo makatabang gyud nato. Watay laing paglaom ni kinabuhi kundi panalanginan unta ta sa Dios sa atong mga adlaw-adlaw ginabuhat. Ug labi na tong mga tao nga dunay mga problema sakit ug balatian, dulang mo nato naara ko dinhi sa Nyuloon Mental Davao City. Niyan ako din nanambal karon sa Visayas o sa Mindanao, nibalik na ko din karon sa pagpanambal. So daghang kay salamat ninyo, paki-share, likes and follow sa ako ang Facebook live program sa atong mga pag-ampo o pagpangaliyag, pagpasalamat. So daghang mayong adlaw, may gabi. Daghang salamat sa inyong pag-uban nato. Good luck and God bless.